Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. I took no time with unsa man tunoy? Lalaki na eh. Ako gilikayan kay hubog man tingali. Nagwandog-wandog man. Wa ni mo maligsi. Kadiyot. Sir, okay ka lang? Okay. Uy. Ikaw? Insa man ka? Sure ka? Wa kang kailan ako? Wa na siya kailan ako. Nga sa ato pa. Ang taxi nga akong gisakyan. Nagpaabot na ako. Sabi buhaton ko ini. Ang angan sa lubiyaan ko ni siya din eh. Ang saon pa lang ni siya ining lugara nga may pagkahilit ra ba ni. Mingaw naman kay ining lugara. Anong naabot man ni siya din eh. Kadiyot, oy! Ubayad lagi ko bisan pila. Sa may ubuhaton ha. Nakonsensya man sab ko nga biyaan siya din eh. Sadaan pa biya ko ini niya. Gusto, bahala ni. Ipasakay ko din siya sa taxi nga akong gisakyan. Pero, unsa man ako pag-alsa ini niya? Magkada ko ining tawhana. Unya, kagamay na ako. Gusto. Noy! Tabangi na kong alsa ining tawhana sa imong taxi, Noy! Dali, Noy, tabangi sa ako! Direkaduha itong lugar na eh. Daghan nagipatay dito. Maong, gyapura tagyog ka nga. Makabiya tag dali dito. Mo itong gisibato kong mayo. Mao ba di ay, Noy? Nga sa ato, pahusto giday ko sa kung unang-una nga dadun na lang nato yung tawhana. Kaila mo? Kaila nini mo? Aha. Kaila ba mo? Oo, akong kaila. Uhubuga na anak niya eh. Nganong nabot mo sa taon mo ditong dapita eh? Kato siya di ay. Apel masaga eh. Kung ano'y kanang dako mong gid kay ni siya problema. Kaila gid ay kay mo. Okay, dako magkag problema. Kaya sa problema ni tawanan eh, bao man ka. Ha? Nihunong lagi ka, Noy. Ay kay mao naman yung pension house nga kung nga atong kasabutan kanina nga ani ka magpahatod. Niabot na di ay ta. Sin minded eh ka na. Wala ko ano'y kanang unya kining tawhana. Siyempre, pagka nausap ni kapil. Ikuyog ni nako siya sa kong kwarto. Kung gusto ka, ihatod din siya dito sa ila. Sa ila? Kung ano'y wa man ko katultol sa ila. Kaila man ka mo. Kuan kanang Kasi ka nang, maglibog ko ni mo dayo. Ay, panganaog na lang mo ba kay gigutom na ba ako, gigusla na ko. Ha? Magarahin na sad ko eh. Panganaog na lang mo eh. Di man ko kadaog ani niya, Noy. Tiis ki. Aso, labay na niyong pasiruha mo eh. Tiis ki. Dali! Mapatabang na ng Guardias Pension House! Dali eh. Hinaya lang ha. Hinaya mo lang. dali eh. Mapakong ba mo niyo mo niya. gayong eh. Hinaya. Ayaw itaon idakdak. Hinaya lang. Hinaya lang ay idakdak. Bukatas ang tawahan na bukat kayo. Daghan matingalig. Dagag sa. Kadiyot sa Ilugan ko na. ako na abli sa pultahan. Di ko katingog ini ron. Hinaya lang upay hiluna sa higdaanan ha. Hinaya taon. Hinaya. Up, pimutang. Up. Iawat na lang mataas. Diyan, napita. Salamat ninyo, Noy. Thank you, guard. Salamat. Si thank you. Uy, kabugat ni tawana unya. Salamat lang, nabugat ng mga ko. Hapit. Muhatag ko, oy. Niya, Nara, Usa gatos?
Oh, tag 50 mo. Ah! Kaway klaro ani. Sige na, oy. Tanawon to ni Hilmon sa nato ning mayog. Di ba Sige kani na, gawas piki? na mo. Kaya timanan ka pa niya kung kailang hubog kaayo. Ay, Gawas na mo, dumudakop. gawas na mo, gawas na mo. Bye! Bye! Oh my God! I can't believe this. This is crazy na gyud. So much crazy na gyud. Shalan mo. Yan na sa kong atubangan akong man of my dreams. Ug hubog kaayo. Tingali og say akong buhaton ni niya. Di gini makamatngon. Ay! Ay! Oh my God! Nagsuka siya! O siya akong buhaton! Agay, husto na taon, oy! Apil ako nga imong nasukaan! Ay, Ginoo ko, kadagan sa suka. Nanimaho ng suka din sa kwarto nga akong giukupahan na ning pension house. Kauhugaw na namo din oy! Ay, unsa may sunod akong buhaton, ha? Syempre, limpyuhan ako ni siya. Ah, limpyuhan ako ni siya. As in, trapuhan ako. Uy, unya kay halos tarang lawas man ang nahugaw ani niya. Nga sa ato pa. Tibuok lawas niya ang ako limpyuhan. Oh my God. Marag answered prayer na gid din ako ni God. Kidam ko na ko makagakos o makakiss lang ko sa akong man of my dreams. Pero, niya na siya sa akong atubangan. Ugwa na gini siya gahom, ugod saon ko ni siya. Ay! Asa ka ko magsugod og limpyo ani niya, no? Tinuod ka ba, Estoy? Hanggaw ka man diyang sultihan sa tinuod by Dinsyo eh. Gisugo ko nimo. Gisugo ko nimo sa pagpaniid sa karbon. Kay mamasin tang maligas ang baba ni Madam LB. O makasulti sa namutangan karon ni Day Carla. Lakaw. At tuwa sa karbon. Di ba nga? Tuwa na ang bayot nga ang hila dito. Unya, si Day Carla. Si ang hila talaga akong nakitaan lagi. Gahi ni mong oo Sabi mo, ba, Estoy? Wala ka mong tana kung hain si Day Carla. Wa lagi kumuduol. Kay nagdali-dali mo kung anhin mo din aron sa pagbalita nimo. Kay gusto na ko nga ikay pakisayo dito bahay ni Day Carla nimo. Kay wa ka makahi-duty ron. Ikaw na pakisayo dito. Kay ikaw lagoy na ibog atong Carlagod nga ang naong adto only mother can love. Unsay only mother can love? Ha? Iyang mama rin nakagusto siya yung dagway nga po'y ragaba lang. Ako ni Estoy. Oo. Kay labaw mo sa kang only mother can love. Oh, yeah! Dali eh. Ay, kung lingaw-lingaw, ba, Estoy, mahimo pa. Nalingaw, di kang gisaway tika by Dinsyo, ha? Ay, di ka na, Estoy. Aturo ko. Naliaran ka biya, Muro man og ipabutahan og kwitis ang samput. Ay. Pastila, no? May tao gid ay nga sa kaapiki sa iyang naong, mangita pa og labaw pang apiki og naong. Ug ako? Oy, mangita kog beauty queen, oy. Pamawi nga akong naong. Oh yeah! Di mahitabong pasagdan ko lang si Carla ni ining hitabua, Angela. Mausad. Kay nahimo ka to niya tungod sa iyang paglaban ako. Mausad. Sa iyang tinguha nga siyang manimaus kang dari. Kini mo gusto ni Carla, oy. Usay pagkadanghag yun. Hala-hala na lang. Pasinan lang bito siya na ako nga. Pasinan ako nga, basin na sayo plan siya siyang pag-ila atong direct na newspaper. Kaya di ba magklarong nawa atong direct eh. Nakaside view mas newspaper. Saon mi tukma masa kuno siyang giingon nga kaslunon na yang uyab nga si Derek. Yang uyab. Imong uyab nga si Derek. Kaslunon na sila yung babae. Maong di gyud ko makabasol ni Carla, Angela. Maong suportaran ko gyud siya ni ining problema nga iyang giatubang karon. Unsa kag anak pa na mo si Carla, no? Sino kay gibuhat nimo? Di siguro ikay mukaon sa iyang pagkaon nimo ihungit niya ikapino na. Unsa? Pilisod kayo ng ubanan. Lisod kayo ng ubanan ng babayanan sa pagkakaroon na LV. Di na masabot ang batasan. Muragig, way batasan. Sige lang kasuko. Naturalan ka na. Angela, sabto na to si Carla sa pagkakaroon. Gubot pa kayong iyang huna-huna. Naunsa naman kahasya karon.
Ay, wa pati ito yung problema sa pagkakaroon babayhan na. Kay, ma'am ko ni sabutin nyo nga, i-off niya yung cellphone, kay i-on lang niya kung may tuyo ka na, may tuyo na siya nimo. Siya lang ko ni mo kontak nimo. May kwarta ka to siya. Ako tong gibinlan og kwarta nga iyang magasto-gasto. Dahil ba sige kapoy na ka. Sim kag panayhop niya. Ako li bahala ni Carbon. Di na mabitaw kay busy. Ha? Nga, anak lang. Mubo la sulti. Yung kapoy na ka. Makita na kung kalapos imong lawas. Pahuway siya. Kay pila di kagabi nga, huwag kayo tarong kinatulgan. Kay nagbantay din ni Carbon. Samtang wak mi din ni si Day Carla. Tinuod ka, Angela? Anak lang. Ay, lapitas kapoy na ka. Lagi, kinapahuway sa. Paulis sa bahay. Paulis bahay. Alam mo ka pahuway kag tarong. Ako di bahala din ni, ha? Ay, salamat kung mao ka na, Ay, Angela. ito na. Sige, mo pauli lang una ko sa bahay aron mo pahuway. Naaman si Ma'am Ilvi. Di na sa kumudool. Kaya di na ba siya gusto nga maibawa ko sa nimutangan ni Carla nako. Wa man gyud ko makita ni Carla oy. Si Angela rin tingali niya. Kung maura, hain mo ka di ni Carla. Teka. Isakay si Ma'am Ilvi sa sakinan. Mulakaw na tinggal ito. Kini dah. Bye-bye na, Elvi! Ingat! Take care! God bless! Panguros! Pangamping! Panguros! Sleep well! Tuan ng tiguang. Lo siya tiguang. Ang broken-hearted nga tiguang. Mayroon sang naang ni akong pagkatao eh. Kay ug na parehas pa ko lang mga babae pure. Sama sa ko nila ron ni De Carla. Na broken hearted na sa tinta ko ron. Sus mao din ang broken hearted ta. Mura tag mabuang sa gugma. Angela. Kanindot og tingog. Kisa maron? Mulingi ko. Oy. Tingog rin nindot. Dinsyo ikaw. Ikaw ha? Kanindot oy tingog oy. Kuan ba? Asa ba to si Ma'am Elvira? Kanindot og tingog matalikod kog balik. May istorya ta. May istorya ta magtalikod. Ha nindot kag tingog. Nanide ka na ako. Kita day ka sa iya pagbiya. Naluoy ko si guwang oy. Dinsyo. Akong gipapahuway na ako. Kay pilan to kagabiing namuwaw siya dinis Carbon. Wa mi dinis Day Carla, good. Talikod ko ha. Sige sulti. Angela, mali akong tuyo ni Moron. Ay pagtalikod. Dutag tingog eh. Hindi man lagi ka. Pero, wa man lagi ko makita ni Carla. Kandot og tingog eh. Kay ako misang gibiyahan dito sa gistayhan namong pension house. Kay ako mabunog atong babayhan na. Ha? Sa ato pa? Siya lang ang tuwa dito karon? Unsa ka pension house? Ha? Angela? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!